Human gipasirad-an ni Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia ang nabantog nga Kawasan Falls sa lungsod sa Badyan. Iya kining personal nga gibisita kagahapong adlaw. Kini aron personal gayod nga makita ang sitwasyon sa naasoing tourist spot sa lungsod. Katuyuan sa temporaryong pagsira sa naasoing falls mo ang pagpaubos sa rehabilitasyon niini ug ingon man alang sa seguridad sa mga turista. Human nga nasuta nga dunay mga estruktura sa naasoing falls nga makataw og karisgo sa mga bisita niini. Nabalda usab niining mga estruktura ang agianan sa tubig. Samtang ano sa mga kabilya nga makita sa dapit nga mugna sa bagyong Odette niadtong tuig 2021 nga maghatag usab og karisgo sa mga turista. Gumika niini, gisuspenso usab sa gobernador ang nabantog nga canyoneering activity sa falls. Sa pagbalik ni Garcia sa Kawasan Falls, usa na lang ka estruktura ang pabiling nagbarog sa dapit. Apan wala na kini nag-operate. Gibutyag sa mayor sa Badyan nga si Carmen Lumain nga nisugot na ang tag-iya sa nasong struktura sa paguba niini sa mosunod duha ka semana. Yang mga iyon ng operator o ang mga guides nangita mi ko na unsa mo ikatabang nila. Kay daghang kay problema ron diri nya yun na ako ni siya unya di akong gin-negotiate ang tag-iya sa bahay. Okay naman sila kiloy taong ko. Ang pari ang gitawagan, okay ang pari. Agi og pag-abag sa paguba sa nabiling struktura sa Kawasan Falls, hayan gikatakdang mohatag ang Kapitolyo ug mga ekipo alang niini. Kini aron masiguro malimpyo gyud ang falls sa mga struktura sa di pa kiniablihan pagbalik sa mga turista. Gipasabot sa gobernadora nga ang paghawan sa Kawasan Falls sa mga struktura mo'y usa gayud sa prioridad sa probinsya sa Sugbo. Sa higayon nga mahawana na sa hingpit ang Kawasan Falls, hayan buksan kini di lang unya alang sa canyoneering nga activity, apan nakip na gyud sa mga maligo ug mag-sightseeing sa dapit. Nakadawat og kasayuran si Garcia nga adunay pipila ka mga turista nga buot ta mo tan-aw sa falls. Apan giyong pabayron sa canyoneering rate butang nga di usab makiangayon sumala sa gobernadora. First and foremost, priority gyud ning pagguba ning mga structures no. Wa bitaw pakuhaan ako pictures tanan gikan pata sa pagsulod hangtod na dinhi. Kay aron mabalik mo gyud ang iyang natural beauty ba. Tanawa ra gud tinuod kanina usab na ni mas taas-taas man niya ta. But even then, makita nimo kung wala lay nga appeal aning mga foreign structures. Mura kag nahibalik na pod to the beauty of nature. So nakita nako ni nga kung ato lang yun ni i-focus ang reinstate ang kanhing katahom sa usa ka waterfalls nga giila sa tibuok kalibutan nga one of the most beautiful waterfalls. I am sure that indeed mahimo na sa dinatong Garbo. This will be a jewel again in our tourism industry and a jewel for the Cebuanos. Nang muintra na ang province of Cebu, of course always in coordination with the local government. Sa tuyo nga matagaan og pagtagad ang mga yangungo sa mga canyoneering operator o guide. Nunod sa pagsira sa Kawasan Falls, usa ka stakeholders meeting ang gipahigayon ni Garcia sa may Badyan Covered Court kagahapon sa hapon. Atol sa panagtigom gibutyag ni Garcia nga nakadawat siya og taho nga dili pareha ang mga rate sa mga operator o guide. Buot sa gobernadora nga adunay sundon nga standard rate o guidelines ang mga canyoneering operator sa dapit aron kalikayan ang negatibong epekto niya niini sa mga turista. Gusto usab sa gobernadora nga mosunod ang mga canyoneering operator sa insaktong proseso sa pagbadagan sa ilang mga negosyo, sama sa pagparehistro niini sa Bureau of Internal Revenue kon BIR alang sa insaktong buhis. Ang dili makakomply niini hayan dili marehistro isip usa ka lehitimong canyoneering operator. Kinahanglan usab nga paubos sa training ug accreditation ang mga tour guide sa Department of Tourism kon DOT. Gumikan kay kasagaran sa mga canyoneering guide wala may pakinabuhian samtang ipaubos sa rehabilitasyon ang Kawasan Falls. Gitanyagan sila ni Garcia sa pagtabang sa gamhanan sa paglimpyo sa Kawasan Falls sa mga estruktura. Tagaan usab ang mata guide og tagsa kasakong bugas. Yung sad na ka ng no permanent structures, meaning pwede lang sila magbutag table or okay lang ana? We might agree on that as long as dili permanent and it will not hamper the free passage of kaning gusto mo enjoy sa beach. Possible uniform structure? Not necessarily. Okay. Kanang there is beauty in diversity. Ang mga canyoneering guide o yun rahinoon sa maong lakang basta mabalik lang ang ilang panginabuhian. Ilang giangkon nga sukad gisuspenso ang canyoneering tulo ka semana na ang milabay. Napugos gyud sila og pangita og laing panginabuhian. Apan minus gyud ang ilang kita niini itandi sa canyoneering. Wala rin problema sa mga sir, okay rami. Kung sa desisyon mo ra gyud matuman. So bahalag ka na kung atas na ng
Importante mabalik. Nagat mi usahay manguan mi mga bigkahoy ang may baligya. Manaw nya mga online town mig balanghoy kay wa mi laing mabuhat na mo. Ya manguan mi nangge mi sa among mais kay pobre man mi. Nama mis bukid. Ya mangguna mi didto. Ya mga kahoy baligya na mo sa ubos. Manapait na mo tawag bugas kay ang amo adring problema sa badyan wala mi panginabuhi. Samtang gawa sa mga struktura sa Kawasan Falls, gibisita sab ni Garcia ang Lambog Beach nga gipahawanan usab sa gobernadora sa mga illegal nga struktura nga nakalapas sa easement zone sa dagat. Lakip sa gisusi ni Garcia mo ang karaang pantalan sa dapit nga mo'y nakamugna og sand erosion. Nalipay si Garcia nga inanay na nga nibalik sa natural ang kanindot sa dapit nga sagad dagsaon gayod sa mga lokal ug langyaw nga turista. Naibaw ko mo, mangisda. Iyawat na lang, namoy mabaligya, pagkapalit ng pugas. Wala akong yabrihan. Pero nihangyo ko ninyo ipapusa yung taon mo. Kaya lisod kayo na, duha mo, apundok, magkadilain na inyong matakaran, magkadilain na inyong standards. Maabot rin din panahon, mag-upot yun mo. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.